Kena bitaw mukaon tag mahalon nga kananan, adi kay mahal kayo. Nang klas-klas laga may kananan ba, order ka sa menu nila, titindo kayang imong order. Mas ganahan pa ko mukaon o mga ano las kilid-kilid. Takos-takos ra ba kay ni order mo, kaon di garitso gini o. Plato pa gyud na dia. Tinidor. Ang kauban taon no, dagok ng tiyan. Gutom. Loir gignaw ko. Ada angan na sa kisamig na may tiki. Nindot niya ni overlooking diri nga kananan dagat siya kilid. Oh, gutom nih kita siya sinakongong siya na ako grina gutom ko nung siya. Sao? Kuat lang dia. Sao? Unuyon lang tani. Among gi-treat dia sa mga boss dia. Kaon lagi yung nana niya. So, mapitin gaya oh. Plato pag tinidor kap may giuna dia nya mahuwat pa may mga 20 minutes. Usa pa to gisundan to juice ug ang baso. Hapit mo sa ka oras ming hinuwat dia. Usa pa gi panghatod tong mga order na mong mino, mga pagkaon. Among nagdagog ng tiyan ni ako kapan. So nangita ni nga ingon ani mo ginaniya nga kananan oy rata kay di ba na tong gasto. Ang uso layo nagig tinanawan no. Sige nagwat-wat sa nang kung kinsa pay mo bato dia ikaduhang hatod. Naglantaw-lantaw ba kusina. Wow, boss ya, relax sa kayong nagwat-wat sa kuan. Pusok pas guru ni sila. Kami yan ito. Gutom na kayo. Ay, gusto ko. Oh, relax na nila dia. Among big boss ka na mang nag-skyblow. Oh, na nagdala ro dia. Ada ra. Iyato da ka ng Diyos o gang baso. Nugay pa na mga after 20 minutes pa siguro usa na abot tong mga order. Halos mga usa ka oras ginana mo huwat-huwat. Oh, kana pa oh. Kana pa oh, Diyos pagkuan baso. Oh, atawa mo na una-una ron na mo timo-timo ron. Oh, ngato balik sa sila oh. Pati pa gaya na, gi-off na ako akong video na god. Man pag hatod datong mga pagkaon nag-video na po ko pero dugay kinang oras oh nara nag-video na po ko dia oh. No, on hatod na mga 40 minutes ni hinuwat na mo apil na padong sa oras. Nagising-ngisi na ako kapausa oh. Ipis na sa dayon siya Diyos nga iya. Para way kumpiyansa ba oh. Nagpangladok na kana. Pangladok. Oh. Okay. Halos kompleto na ni. Oh, wala na mga sabaw manok nga Bisaya. Okay. Gamay lang ko ni, let's pray. Pray sa ta. Kaon na miyan ni. Palantaw na usa. Sige sir. Pray to sir, okay. Okay, man nag-pray ka na oy, ang usa nagpangladok. Gipotol ako niya. Kana perti dungar may gurut. Sa ko pa napakaw kami may nauna. Ari bugok tabi kay. Atong punan kay kuwang ra. Tamis ni tubaan. Tamis ni tubaan. Lingi ko pa nakakita. Kaligri ni mga tagadan ni. Gutomon lang kita kung hinuwat. So, magyud nga yun na namila patakaran la di. Dua ka inday na to ayo. Kabantay ang videoan manlakaw. Kaligri ta sa mong kaon dia. Mapanagsar tap kakaon na ni agad-agar kita sa nagdala na to. O matay gasto.